Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Pagpangit gani kung tingog diha may gala sa inyong radyo, panawag mo sa paghuman ako programa kay telepono niya to. So paghuman ako programa, manawag mo sa operator nga tambagan ko ba kung ang imong tingog dok bago lang na mata. Kung dili pagaw. Kung di ba kung sa buwan ng tingog na ako, murag kuan. Murag robot. So panawag kung text mo dito o manawag mo sa kuan sa operator nga pangit akong tingog. Di kayo masabtan. Pero kung gwapo gani, ayaw na lang. Na po'y pamuta na si Dennis Lasso may gala nga kung sa hinungdan, magpunga, maglakaw og layo. Labi na og sa gabi og kanang daghan tagmakaon from Dennis Lasso. Yan ni din. Ang rason nga nung mapunga ka, daghan yung kaagyot, ma-involve na ang katibukan sa imong lawas. Gikan sa utok, baga, kasing-kasing. So, kung saan man ninyo paghagpat mga manang, kung asay problema. Ang unang yun, kasing-kasing. So, lakaw ka. Kung naman kayo. So, imong i-calculate, imo siyang naon, unsay imong gibuhat for the last 3 months. Nga namang tuluman ka bulan. Ang kasing-kasing mga manang, kung dili mo taga-upload, magtinapol ka, magsigil ka higda, sige tanaw TV, sige text, sige cellphone. Ang kasing-kasing na to, imbes normal siya mudagan og 80, mudagan na sila 20. Kung nasanay na siya magdagan, na murag kang ganoy, magsige na siya ana. Mugara. Kunya, magkadugay, gamay lang kayo na imong lakaw, hangap na kanoy. Then, unang, hangap ko na yung kasgabi, masigi ka kanisakas kapayas. Saka gani ka kapayas, o niya, angos na yung ka, ayay. Walay exercise ang imong kasing-kasing. So, ang una gini yung hunaon, kasi kasing mupaspas ang pulso, mupaspas imong pulso, hangos. Muhinay imong pulso, muhangos. Kung overloaded ang kasing-kasing, like taas imong blood pressure, taas imong sugar, taas imong creatinine, tanan taas, taas imong potassium, taas imong calcium, tanan na sa taas, muhangat po dayon ka. Ang ubos, kung ubos ang imong hemoglobin o kundi ba anemic ka, hangos gyapon. So daghang kayong faktores itamores na sa mga manung. So amo nang tuyo sa doktor, mo nang trabaho sa doktor gyud. Mao nang racket niya. Kay iya man ang pagkuton kanang kuan ba himay-himayon na niya. Asa man lagi kaning hangos aning tiguangan ni. Nya dugi at the end mga manang kung normal ang iyang tanan mga laboratory, tanan examination normal, mo conclude na siya mayngon nga kay tiguang na kanong mo nang hangoson na ka. Mo na ba sa kasing-kasing? Okay? Sama na niya pagkabulob kasing-kasing. Matagna na ninyo. Unsaon? Review niyo yung history, tanaw na yung pulso, tanaw na yung blood pressure, tanaw na yung sugar, tanaw na yung kidney function, creatinine, mga CBC, kaya siya, imuuna siya tanan. Para, wala siya, scientific nga pagpangita, sobra pas detective, sobra pas NBI na siya, mahalugog yun mo itong asam nagigikan na kung kasing-kasing man. Kung utok po noy, ikaduha ni siya, ang utok. Nga nung mohangos man ka, kung ang utok rason,
Okay. Stress ka. Daga kay ginahuna. Daga kay bayarag utang. Ha? Putla na kag electric sa Davao Light o kundi bas dani ko ha. Ha? Nyawa kay gabayad sa una nimo di. Lakaw ra gug layo di ba hanguson ka. Kung stress imong utok. Stress yun. Mo nang neurological nga rason. Ha? Kung ang utok ang problema sa imong lipong. Kung taas imong blood pressure, lubog man kayo na ang supply sa dugo dito sa imong utok. Kung taas imong blood pressure, lubog kayo. Dili mo kasi dimao ba ang exchange sa oxygen o carbon dioxide sa imong utok. Maayo laging supply sa imong baga. Pero pag bumba sa imong kasing-kasing na nagdali, bug, di naman sakto ang iyang gikarga nga oxygen, di na po niya maksakto ang iyang kargahon nga carbon dioxide gikan sa utok. So, lubog imong utok. Muna hangos gyapon ka. Kanang mawala ang ganing kag timbang, magbalanse. Nang itawag nimo in English nga vertigo. O sakit nimo noy, vertigo, dili na noy, simptomas ta siya. Sintomas in English ang lipong-lipong, vertigo. Oh, di atik na ka. So, lipong, vertigo. Nganong hanguso man ka? Kay ang imong kasing-kasing di nakasabot. Sabi gusto nimo sa ako, papaspason ta ka o pahinayon ako. Ano man ang kasing-kasing? Di maglibog na siya. Usahay kanang bagulang ka na lip na kuan na hanguson, paspason niya. Bug. Madugay na po, malipong na po ka. Mao na rason nga ang doktor, ito ano mga hilipong man ka? Basig anemic ka, taas imong blood pressure, o kundi ba't ang imong cholesterol taas yun, ha? Na nabara na ito kagianan sa mga ugat dito sa imong dalunggan, o daghan kay tanawon ba? Ha? Libo na ba? Ay katulong nga rason nga nung lisod ka ginawa, baga na. Okay? Ang baga noy, duha na ka klase nga pagginawa, voluntary or involuntary. Voluntaryo, pasabot ana nga ikaw mo ginawag lang. Di ba? Kanang mo kuan ka kanang sabay Bisaya sa yon. Nguy up. Kanang manguy up ka. Abi nimo guay purpose ng nguy up noy. Ha? Wala mong kabalo lalo? Ang nguy up noy, mao na siya ang rason nga mag-nguy up ka kay ang delivery sa oxygen dito sa imong utok kulang. Kay ang imong ginanuan nagsalig bang ka sa involuntary. Unsa may pasabot sa involuntary? Kanang involuntary naa sa atong kuan ba? Automatic nga pag ginawa nga di ta kasabot, di ta kabalo. Di ba kanang tuog ka gani, wa man ka kabalo ga ginawa ba ka? O? Wala dili na tinuod nang nakalimot og ginawa ba unang namatay. Di na tinuod no eh. Kay naamay automatic sa atong utok na respiratory center maingon sa atong baga, oy ginawa manong 16 times per minute. Siya na yung diktar. Ang utok na to, diktar ito. Kung mapaspas po ang imong pagginawa, maingon po lang utok nga, sobra na imong trabaho no. Hinay gamay no. So hinaya na po nimo ginawa. Na voluntary na siya. So silang duha nagkatrabaho. Karon, pag pneumonia ka, pneumonia, ang plema mag-iipon sa imong baga. So unsa ni tabo dito? Ang pagpasulod sa oxygen kulang. Ang pagpagawas sa oxygen sa carbon dioxide kulang. So unsa ni tabo? Kulang ang supply sa oxygen. Kaya nabara naman sa tubig, sa plema dito sa imong baga. So, hangocation. Bisag unsaon sa utok na to nga respiratory center, may nga
Sige no, ginhawa no may mga pong baga. Saba diha. Amo. Nga naman. Hindi mo siya na-ibra diri sa kumbaga. Usawa man ako na pagkuha di. Usawa man ako pag ginawa nga di man kasulod ang oxygen. Di mo reklamo si Manoy Lams. Bingon na siya nga, saba diha, boss. Wa jud ka kabalo ko sa inyo itabo diri. So, pag mo play ma siya gamay, mumando dayon ang kwan. Mumando dayon ang utok na to. Mayingon nga, ay noy, ubo daw, ubo. Kalit lang kang ubo ba? Labaw na gud ngay pabutay na tong giutangan nimo. Kaubog yung kagid. Ang labaw na gyud kay bayad. Muubog yung kagid basta na gani mayon ang utok nga muubo ka. Oh. Kanabong hiccups, sa Bisaya sa hiccups kaning magsigig burp sa in English pa. Ambot lang sa Bisaya ako na tanang burp. Kabalo ka ba ana nga ang rason ana duha nakuha na ang atong diaphragm na igo sa asido unsa man ang diaphragm mo nang dako ang muscle nato in between sa lungs o sa tiyan. Okay? So iyan ang i-irritate labaw na sa peptic ulcer, reflux esophagitis, anay problema sa atay, maghikap ka. Sidok, magsige kag sidok. Kana po siya, makatabang po na siya nga makasulod ang hangin sa atong baga. Karon, kung masubraan po na, maglison na po kag ginawa. So, mo na mga faktores, etamores nga dito sa atong baga. So, kanay mga rason mga igala, kung di mo doktor, ay lison. Ay lison. Bito, mo lagi na nga, di ka mo to ang kanang sa internet ng consultation. Sabaan ka dito kag bungutana ko sa sakit nimo ingani. Nga kailangan mo na ako ka examinon ba. Daghang kay pangutana. Oh. Kung nakaadto na ko sa akong clinic, ang una na ako naunsa day ka no, magdadala ka daghang kay papel. Laboratory. Dala. Di man ako tanaw. Mutana ako una nga. Unsa day ka no? Kay sa mga tabo ni-complain ka sa ubang doktor, lisod ka ginawa. Unya ang gihimo kay ni adto mag cardiologist, ang kasing-kasing gi-examine ug gitanaw ang imong baga, stethoscope. Nada kay plema. O kundi ba niadto ka og pulmonologist unya ang problema nimo neurological utok misdiagnose. Mali ang tambal. Mali ang diagnosis, mali ang tambal. Mao bitaw nang mo complain ka naglisod o ginawa ang utok nako or computer ba kay mo andang na sig paspas kay bitaw na ko asa gi ka ni ang ikaw pat nganoy nga nganong maglisod ka ginawa o hanguson ka dali kay kahanguson ang kidney functioning mo kung madaot ka gani ang atong kidney no usa ka ang creatinine. Usa man ang creatinine? Munang garbage sa atong lawas. Muna ang bisa nawala na kung nabisaya no basta mga basura na to sa atong lawas muna ang creatinine. Ang trabaho sa atong kidney ilabay ng creatinine. Usa ka ganyan na siya pasabot, nagluko na nang imong kidney no. Di na siya makalabay sa basura. So, ang una maapektuhan kasing-kasing mapaspas. Ay kaduha maapektuhan ang imong paghiginawa. Sige kag hangos, naglingkod lang ka, mulihok lang ka gamay, hangos na ka. Tapos ilaptan niya ang imong pancreas, musaka imong sugar. Tapos ilaptan pag niya yung imong uric. Ang katong creatinine ba, balito ka na. Pati creatinine, pati uric, isa ka na niya, muna magsige ng kag-gouty arthritis. Magsige ng kag-rheuma. Ngayon, magkonsulta kag doktor nga wala nag-examine, pasagin lang dahil ang rheuma na, oy, tagaan kag tambal. Di ay, bisaka na imong kriya ba? Wala, taghan kay tanaw na yung bababas na ganing na kay isa ka complaint. So, ang hangos lang ganin, oy, sa hangos pa lang, kung tinuod yung ka isa minon, isa ka oras ba?
Kaya kay tiguang naman ko noy. Mo na mo automatic dayon nga ngunit sa pulso, kuha sa blood pressure, tanaw sa mata para tanawan ko na anemic ba na igawas tanawan sa mata tanaw lang ako anemic ka ba man kung anemic ka ug wala ha nya tanaw na ko imong ba kung luspad ba nabakay ng tulo nga plema dito sa imong likod sa imong baba oh kay bilo na dayon ko oy na naman siya kuan postcranial drip kung saan nang kabawa ng postcranial drip sinusitis niya mo adto ito sa imong tutulan hanto na imo ng pneumonia bona noy so ang pangutana din anong dali ka hangosong daghang kay rason daghan yung kay rason mo bitaw na di ka matubag nga anong hangoson ng Jesus karaghan daghan yung kay pero ang una na akong ginapasanginlan always ginatanaw gyud ako kasing-kasing mutaas ang blood pressure mupaspas ang pulso kana siya ginatanaw ginaguro siya una kay badali man ako mahibawaan nga taas ang blood pressure paspas ang pulso munang dili ka deliver og kuan oxygen sa utok mo na siya hanguson dayon ang pinakadakong problema gyud ay kay kadaghanan sa tao makalimot o exercise. Nga naman, sige ingon ako sa ganiha, kung nasanay na imong kasing-kasing mo bumba ang magdagan, pareho sa kangga, nga mudagan lang 10 kilometers per hour, kinonsihal ang lakaw, ting, tiding, tiding, tiding. Amo po dagan sa imong kasing-kasing po, hangtod sa hangtod. Ting, tiding, tiding. Mao na siya. Muna kinunsihal. Kung ang sweldo niya sa kasing-kasing pangmayor, paspas gamay. Bung, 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 ade. Wala ang hangos. Kung magkadugay kag exercise, sa may tabo, paspas ba imong kasing-kasing o muhinay ba imong kasing-kasing? Aber, sige daw, unang-una sa, bago ko mutubag. Mupasbas ba yung kasing-kasing? Kung sige nag-exercise, o muhinay ba? Tagaan ta mo 5 seconds. Karong. Ang athlete, ang sigig exercise, parehan ng Michael Jordan, ang tao nga busy, dagan dito, lihok diri, magdaro sayo sa buntag, mangbugha, lihok, tanan. Pag human, mga udtod gani, mangguna, magkadali, bago magpasilong. Dili, dito na lang sa ilalom sa manggahan, magguna-guna, or makita ng trabaho. Kaya nga tao, ang ilang kasing-kasing hinay, malumanay. Kaya nga naman, nasanay naman ilang kasing-kasing ikang amuha ka, kusog juga kayo magtrabaho, grabe juga kayo. So, ay ang binumbahan sa kasing-kasing, look. Bumitaw na siya nga, ang pulso ni Michael Jordan, 50 lang. Ang normal 80. Lang na ba? Mag-basketball na siya, magkatawa na siya, kaya di man siya hanguson. Dagan dito niya. Binilag, daluya na, kay tiguang na. Wala pila na siya ka, mulukso na siya, di naman mulukwan. Mutugdon. Di naman tugdon ba, murong lupad. Kaya kayang tayong kasing nasanay na nga bumumbag, isa lang ka bumba, bumba ang oxygen, ang dugo, dagan sa utok, sa lungs, sa kidney, sa lawas. Supplyan na sa isa lang ka bumba, mao na siya nga, dili hanguson ang exercise. Karon, kamong nga wangtigo, ngayon mo kapoy mo dok, tinukod na kapoy kayo ray. Labaw na yung mo pay pagsugod nimo. Lakaw ra kog mga pila ka metro. Di ba angos dayon ka ba? Labaw na gibod ako imong tiyan. Baski pag di gamay mong kaonon, di na ka makaog kan gulay na lang, dako gyapon imong tiyan. Kay ngano? Mag-ipon naman dito ng tubig sa imong tiyan, mo na mudako imong tiyan. Lisod na mo kiyo.
Mao na sa noy nga kadaghanan tigulang imbis maabot pa ang tagot sinta o ko di ba 90 pag-abot sa amo sa Bohol ang 90 himuon naman sardinas. Ha? Pero maabot ka ng adlaw, maabot ka ng mga idara, still basta napakay pulos. Kung wala na kay pulos, pag sige na kaglingkod, ginapakaon kasi mga anak, may pagbunalag dos pulos. Kinahanglan yun, mulihok yun kagad. Kay kaniman gud ang longevity sa tao, sa katason sa iyang edad, depende na sa iyang activities. Yun. Dili na sa pagkaon, sa vitamin. May role ang genetics, pero di gihapon, ang imong yung ang imong activity sa tao, magkataas. Na may istadihan man na sa England mga manang katong mga tiguang nga ang ilang balay to sa 3rd floor, 4th floor niya. Maglakaw sila, istadihan na sila. O katong mga tao, katong mga tigulang nga nagpuyo sa dihala sa daplin mga bungalo, istadihan na sila, pila to kalibo. So nakita gyud nga kung ilang tanggalon tong genetics, mga sakit, mga ingana, nakita nila kung activity lang yun. Itanaw ng activity. Ang katong magsigig sa hagdanan, Puti tagas kay kinabuhi na yun. Tagas yun kay sila kinabuhi, tag 90, 100. Kay, nang may uban itong saka pag katulong andana, niya manaog pag yun, kay mamalingki, niya mangubra, manguligtas mga utang. Kadaghanan na mga tag-iya sa hotel, mga tag-iya mga apartment, unang buhi sila ba? Hindi mo sila mag-worry kayo. So, ang advice na Noy, exercise. Maski lang mulakaw lang o gagot, magpainit lang mga 15 minutes, okay lang yung kayo na siya ba? Ako, personal experience na ko na Noy, katong pag-COVID, magsige na lang kong lingkod, kaya ko nga kapoy naman kaya mo na, 40 anyos o ginaganay, hospital, clinic, balay. No time for love, Noy. Nahunaw na ba itong pagsugod sa COVID nga, maglingkod-lingkod lang sa ako matanaw-tanaw TV. Abot ko unong kabulan, muhangos na ko, buang na may. Kaya kay athlete, biya kay ko, dagan, tennis, golf, sa una, mag-jogging, pag yun, sus, in town. Tiguang na gyapon. Natiguang na gyapon, pero hangos di ko yun. Suklan ako siya. Suklan yun. Lakaw. Baski, usaka lang ko ka ng, taas-taas lang ang gamay. Hangos, oy. Di na po mo tindog sa manoy ba? Moto, lakaw. Karon, paspasan na lang ko mulakaw eh. May ngunod akong anak ka ng Agtumig Hospital, ng grounds. Paspas na rin ka mulakaw, dads. Ay ko nga. Nasanay siguro na yung exercise ko kay suklan ako mga manong. Suklan gina ko gyud baala na ka hangos na ko ba hangos karon wala musak mo lakaw ka ng mountain climbing ra pag kana nagong mga mubo ra gud lakaw dito sa kalsada lakaw nagkuan man ko dito man ko puyo sa palatong taas kang weekend na to 8 Ilfitir dito sa bukid ko ni puyo upat ka adlaw lakaw. Baski kaulan, lakaw. Basta lagi ka, hindi naman ko mo hangak ba? Muhangak pa kung sige lingkod. So, kamo mga wang tigo, sige na, lakaw na, hinay-hinay. Lakaw, hinay-hinay. Kay kana lagi ang pag-asa nga makapangubra mo sa giutangan ninyo si Dr. Kagapi ni sa doktor sa kahanginan. Kanina la. Ang cellphone na mo sa doktor sa kahanginan, mga manang, ayaw mo ka luya kung di mabasa yung text. Kay, sa kadaghanon sa mag-text kay sa ako, sa amo, di mabangbang, Noy. So, ayaw mo kaluya. Sige lang, text lang mo, mabasahan lagi na. Baski pag sunod tuig ba, mabasahan lagi na. Ang among cellphone dito sa radyo lagi nga matubag gid may kaning 0995 414
Nagkuhan mo og cellphone? Ba, sige, sulat na po na niyan ya. Ang inyong gisulatan papel, pang ilo, awa, na disgrasya. Kung iba, hulbot mo dito kalendaryo nga piting gamaya, di, napunitan sa imong anak, himong ilo, patay. O kung iba, giputos sa bulat. 0995-414-2609. 0995-414-2609. Kung wala pa mo kakuha numero, abrihin inyong cellphone, ibutang sa call, kanang may telepon ba nga picture ba, nga i-dial 0995-414-2609. 0995-414-2609. Karon, ang mga pangutana, mga manang, dili di ko matubag kung akong personal number inyong gigamit. Ang butang kung asa ninyo gikuha na kay ginahatag lamang ginako na sa mga pasyente nga gioperahan nako. Ang butang asa ninyo gi-smuggle. Pero ang pinakamaayong i-text ang akong sekretary 0995-221-8007. 0995-221-8007. Hello, good morning. Wala. Okay. 0975-535-1261. Na ako'y goiter, dili bawal mag-inom Newsep, Biogesic, or Bioflow, kaya gisipon man good ko. Babae, 33-year-old, salamat. Wala na si bawal dahil. Wala na si bawal sa toxic goiter. Sa goiter ng colloid, wala po. 0933-544-9599. Dok, matanggal ka o prekyo, pila ang magasto. Kung daton mo sa clinic, pero pag bumadto sa inyong balay, mahal ka ayaw dahil. Kaya mawala lang kung 30 minutos sa clinic mo, kasabaan ako. So, daton din yung pasyente sa clinic. Okay, dali naman kinatanggalan ba? All button kayo na ako na, pero di ko bumadto sa inyong balay. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Good morning. Morning. Nalimutan pa sa imong gouty arthritis, Doc. Ay, ang ako, di ko naman dyan nasakit. Ay, anyway, ating Kuha na siya. Nagkuha na ka, kuha na gani ka, na resistance na ka sa ordinary. Magamit na yung kuha na, Miss Beautiful. Magamit na yung tramadol ba na, kay nagpasabot nga nagkakuha na ka siya. Nagka-resistant ka sa medicine. Ito akong gamitin, Doc. Tramadol, 15 mg kung sakit kaya. Tramadol. Oo, pero isog kayo na siya ha. Balipong-lipong kas ka isog. 15 mg. Oo. Maski every 8 hours kung sakit yung kaya. Pero talag sarili na ko na siya i-prescribe kung nagalakaw-lakaw. Labaw na sa imong lagan. Sige. 0930-042-3395. Very 62-year-old. Akong gibati, sakit hawak o spinal cord, mga gusok, sakit tungoy o pinuan, sakit bukog, tunga-tunga, dagansad, sakit ilihok o ubo, duha katiil, binhod, hangtod, lapa-lapa. Kung sa'y tambal ani Dok, intawang dagan nagkakaya kung nasakit noy. Kali sa tanaw ginagawa ni daot gid imong kidney ani ba nganong tanan naman joint sakit. Nya siguro taas po kay imong sugar. Oo. Ipahalughog na sa doktor ni mo noy. Daghan kay sakit ba? Dili lang kay tungod ng sakit ng mga gusok-gusok. 0930-551-9935. 53 babae magbanhod mga kuya mo sa akong tiil. Kung di na diabetes, taas mong sugar, na kay pinasa menopausal syndrome. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Hello. O saya to dai. Saya to. Mga nalingkod ko, Doc. Ang akong apo, 2-year-old, lalaki. Yeah, magtunggo man siya, Doc. Ay. Kasi
Kisa may sungguhon sa imong mga anak. Wala. Ako sa una, Dok, yung akong lola. Ako, tungguhon ko sa una, sa bata pa ko. Usually, hereditary maguna siya nang nipis ang lining sa imong ilong unya kung di ba anemic ka. So ipatanaw sa na iyang CBC kung anemic ba siya. Kung dili gani, nipis ng membrane sa kanang lining sa iyang ilong. Ang importante lang nga digin masamad, dili kulkugon iyang ilong aron di masamad labaw na gyud gahi ka yung kuan kulamot. Unang bata ingana gyud na siya kay daghan na kay mo nakita ana no anang nadigin makuha og mga kuan mga tambal. Diba? Oo. So, Okay. dili na delikado, Dok. Dili man kay mungnong naman nagiya labaw na gyud imo di lang nimo siya padagandaganon mungnong na nagiya kapuyon. Kuan, Dok, butangan lang na ako niyang agtang Dok, na ay. Ayaw sa agtang, dool sa ilong, huwag ka nang mag-ugom siya guys. Kaya ka nang sa agtang, layo kayo na siya. Ibutang sa iyang ilong, o Sa ilong din. o ipaugom siya, o ka nang, bata pa man guna siya. So, dito na, Tulog pa man. o lagi, dito na sa ilong, butangi dito, o ka nang hampul nga, ice sa iyang ilong. Pero di man on permi, Dok. Lagi, nga naman na siya. Basta di lang permi, kay kung permi na, ayay, leukemia na siya dahil. Ang sa Dok, leukemia. Oo, leukemia na siya. Kung sige dugo ang ilong, labaw na adlaw-adlaw. So, Bakit man noon, Dok? mo lagi. Kinala, ipa-examine sa Hindi imo. na siya kulang og ayon, Dok. Possible. CBC na siya. Karon, Dok, pwede na namo ipatanaw bisang pagdili mo nga permi. Oo. CBC lang yun para sure lang yung why problema sa iyang dugo. Dok, pwede di sa imo, Dok, magkonsulta. Basta kung sa'yo lang ka day, nang kay tigyo daghana pasyente. Sige, magtawag lang ko sa imong sekretary. Oh. Na. Sige. Okay. Sige, Dok. Walang to, nakakain salamat, Dok. Sige. Muna akong problema rahon mga manang kay tungod sa kadaghan sa pasyente, ako'y matambakan, mabot na ko alas 3, way paniud to. So mo break ko sa yung kaong kong sandwich mga alas 10. Pagka alas 12, maluoy na pagkuhatong gahulat. Di nila kumapaniud to. Maluoy magutra ng dugay kay labaw na yung lagyo. Una nga, di na ko gusto nga matangkong mo na maghulat ba. Kung maghulat mang galing mo, maniud to sa mo. Kaya mo, kung dito nga, sige, dugaya maghulat. 0997-934-3580. Jean Manungtong, 36-year-old, babae, taga Los Amigos, Tugbok, Davao City. Sige, sakit yan, both left and right, upper quadrant, kilid, banda. Sa right, ang pirmi kasakit since August 2019. Daghan na gipa-lab o medication pero wala gyud na ayo. Please reply, Doc. O hatagi ko schedule para makapa-check up sa imo. Monday to Thursday, alas 6 pa lang na, day, tayo mo clinic day. Mamahaw kag sayo. Ano, mauna ka dito? Kung mo ato na kag mga alas 8, ay. Nakita ka alas 2, alas 3. So, kamo magpakonsulta sa ako, sayo gyud magyud kay para ako man pagitaag yung paspas gyud kaya pagtan-aw sa pasyente, nga makita gyud ako dayon mga sakit para dili mo matangkong maghulat-hulat, okay? 0935-781-1890 unsay tambal sa hubak ug maintenance 47-year-old babae. Talbitamol day. Kung gusto kag kanang nagasige na kag talbitamol niya, sige pagyapon kag hubak. Ang kinahanglan na gid nimo inhaler, Symbicort, so wala. Daghang kay basta inhaler na sila. Pero di man kakapalit kung wala kay reseta. 0946-848-5185. 62 lalaki, sakit tunga, dughan, mga gusok, hawakan ug likod.
banhotil pasaka sang paa unsay maayong itambal ay sus. Muman siguro ka ning gingon akong daghang kag sakit kay patanaw gyud kag doktor. Kay sigurado gyud ko ani nga ang imong kasing-kasing o kidney ang problema. 0948-233-7003, 28-year-old babae, magsakit lagi akong baga kung mahago ko, labi na magbike ko. Tanaw sa na dyan. Nganong kabalo mang kagbaga, basig mga gusok lang na nimo kung talagsara ka magbike, kulang ka sa exercise. 0950-166-6929, Doc Yonora Insignia, 76-year-old. Vitamin para pagana sa kaon. Wala makoy gana sa pagkaon. Salamat. Kung normal tanan ang imong kuanang, imong laboratory, normal tanan ha, ang pinakamaayo sa tigulang, high protein vitamin. So, mo recommenda jud ko sa imo katong Muriamin. Muriamin Forte. 1 tablet once a day kay. Kuan na siya. Pure gyud siya nga protein na. Pure. Amino acid. Pag adto sa imong atay ana, ma-convert na dahil niya into usable protein. Kana bang magamit ka sa tibok lawas. Ang una ana yang ihatag energy. So mao na siya. Mao na gyud siyang maayo para sa tigulang. 0977-235-7963-67 babae inon losartan 50 mg BB 160. Bisan kanunay imong tambal unsa pagsabot ani dok. Pasabot ani na nga ang 50 mg kulang. Imo ni mga 100 mg once a day. 0930-757-6729 dok unsay hinungdan sa high blood mass stroke. Nag-explain ako ani mga pila ka years ago. Ang stroke lang tungod sa high blood is mubukad ang imong ugat. Pagbukad sa imong ugat, dili na niya kaya ang pressure mubuto. So, muna gitawag hemorrhagic stroke. Sa man pasabot nga nag-bleed, nagdugo ang imong utok tungod kay taas imong blood pressure. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning, Dok. Good morning. Sino to day? May buntag, Dok. May buntag. Dok, kasi ito ako sa una, Dok. Naon sa ka? Kasi ito nga ako sa una, Dok. Maadto na ko sa ako dito sa imo. Makatong bitaw ko dito ado kay magkuan adlok man ko Dok magpakuan maka-usap Facebook. Sa COVID? Sa COVID? Dok, Ay, ayaw na hadlock kay kinahanglan magkog ka mapakonsulta, di kinahanglan yung ka mo adventure gyud ka gyud nga mo adto gyud ka sa clinic. Ha? Bahala na ang COVID, kalimti ng COVID kay magpa-check up man ka. Dok na kuan, wala man ko Dok. Ang kanila man ako ang kuto-kuto bitaw mo katukan ko ando. Kani ako ang iko ka ginawa ba Dok? Ay, tanaw ta gyud ka gyud. Dili man anak ko pwede mata-mataho na. Tanaw magyud ka kay kasing-kasing baga, imong tinae, imong atay, tanaw man ako na siya. Lagi sa una ikon ka wala magkakapal na bukuan sa iyan lugar. Grab aron ka sa. Tanaw ta gyud ka gyud nang dili pwede na siya diri sa radyo. Kay kinahanglan examinon taman jud ka. Adto sa clinic ayo naghadlok sa COVID. Okay? Okay? Ako ko Dok ka pauban ako. Sige mo pagkakita mo Dok. Anong di man to makita nga mutan-aw man jud ko sa imo. Kailan sa glaucoma Dok? Wala ko'y labot ana. Wala ko'y labot ana imong glaucoma. Makakita magkaka maglakaw. Pwede magbar sa uban ng Dok. May senior man ko Dok. Oh, good. Kasi pag isa ka barayuhan, yung mga ubanon, pwede. Sige Dok. Salamat Dok ka. Okay. Sa una mga igala, isa ka jeep ba? Isa rin mapakonsulta.
Pero kasabot man ko kay gikan sa Baganga, sa mga hagoy, gikan sa Caraga, pa yung uban gikan sa Agusan del Sur. Mga tol yung ulong na, may mga doktor dito, anong nanay mang yun sa ako. 0997-730-1165. Si 53-year-old babae, unsay maayo itambal katol tutunlan inig igham nako na ay plema ay basig na kay sinusitis dai. Sinusitis na usually. Nagatubod ang imong sinusitis mato sa imong tutunlan mao na nga katol. Okay. Magsige magunig. Daghang kay pero medyo nako ni madungog ba nga. Magsige mo complain ngani ngana. Dili lagi na siya kaya na nang. Dili gina siya pwede. Mo bitaw na siya nga sa una mohatag day kog tambal mga 2004, 2005. Tagaan ta day magtambal ba. Pero ako na experience ba nga katong tambal ako nahatag sa inyo, dili gyud siya eksakto, murag kanang kuan lang gani siya, kanang murag pawala lang sa simptomas, pero di gyud ma-correct, di gyud matambalan ang sakit. Muna dili maayo. Kaya kung samot mo siya, kung for example naka-ulcer, itaga omeprazole. Nya di ito ordinary ulcer no. Sugod ito sa cancer of the stomach. Di sa itabo naulahi ang diagnosis sa cancer sa stomach. Ang cancer sa stomach mga manong. Pag sugod anak, butoy lang ng taon ba gamay kaya na siya. Niya sige nagsakit imong tiyan. Taga tambal na omeprazole maayo siya. Pero di ay after nga pila ka semana mo undang ka sa tabletas. Balik na po, magsamad na po siya. Muna kuyaw. Kay ang pinakamaayo operahan ang stomach cancer of the stomach is kanang butoy pa lang. Kana siya, wala pa na siya kakatag sa tibuok imong tumol. Sa stomach pa lang din na siya. Muna gitawag cancer in situ. Pinakamaayo ng survival anang sa pasyente. Mabot pa na siya 10 years, di pa mo balik. Pero once magsamad na siya, magkadugay ang samad, mukatag na dahil na ba sa tibukan siyang tiyan. So useless yung kayo mag-opera. Ang may tabo magod kung mukatag na siya, tanggalon na ko ng tibok tungol. Isumpay na ako ng maghimo ko, makuha ko portion siyang tinae, muwi imong akong ibutang diri sa iyang pag-iana sa pagkaon, sa esophagus. Pagkumana na, isumpay pag maghimo pag yung iyang tungol. Di na ko kitrabaho basta usay lagi, mabot og 12 oras ba. Sa akong edad na karon di na ako kaya no. Sa una siguro, edad na ako 40, 50, esas. Maski pag magbinuntagay tag-opera ba, kaya. Karon, abot ko mga 2 ka oras na maglipong-lipong naman ko. Tiguang, good. Basta yun, tiguang ng surgeon, maski unsa ka eksperto, basta gano'n, wala na kayo. Mahangos dayon. Mutawag na ko, break, 5 minutes, lingkod ko. O sa kayo, padayon ng lipong ba? Kaya ang kasing-kasing mong sa tigulang, pag makasugod na siya paspas, magsige na siya paspas, sige na siya, dili na mundang, ano yun niya, kay, the more nga magpaspas ang kasing-kasing no, the less nga makarga siya kanang dugo. The less ang dugo, the less ang oxygen. The less ang oxygen, wala. Disgrasya ang utok. So, mauna siya ang itabo sa tigulang. Kung dili mo taga-agload, ako siguro, hindi na ako taga-dili nag-exercise, lakaw-lakaw. Taas ang siguro sa akong 15 minutos ng operasyon. Wala na. Napilaghanan naman ko sa surgeon, may gano'n. Retire, may gano'n pagka 65. Undang yun, pero kay, ang uso naman. Karoon noon, makaabot pa kung mga 2-3 ka oras, nako'y assistant, pero kung may assistant, ay. Makaundang yun kung pila ka minutos diya, walingkod sa ako kay, mahangos naman ko, ang luspad ko. Anak, maginatiguan mo isa kong saon mo. Isa kong saon din, anak agad siya. ang akong anak,
nga surgeon po, humana bago lang siya na imong espesyalista. Mo gina siya akong assistant kay pwede man ako siya tan-awon kung sa iyang gihimo, so matudluan ako ba. Kay lahi gyud kayo ang tigulang magopera sa bata pa. Kay daghan man kayong factors sa imong tan-awon ay abi nimo kung opera kag appendicitis putlon na nimo, daghan kay na nimo tan-awon ba. Gikan sa katong ugat nga paingon sa appendix, paingon sa ugat nga niadto sa tinae ba. Imo na siyang tanawon gyud bago ka muputol. So, kung tigulang na ka, kita lagi ka na, pero magsige na lang ka, magpaspas na kayo mong lihok, malintan itong uban. So, nagyo kay assistant nga bata pa. Muna akong anak karon, kani akong bago lang na himong consultant, na himong espesyalista, muna siya mo assist na ako kung mag-opera ko. Karon, nagka-clinic na siya sa Biyernes. Usually, Biyernes lagi na siya o usahay, kanang na ako'y gina-operahan ng minor, di na ako siya ipa-assist. Siya mo tanaw sa clinic, siya mo tanaw. Lagi, pero di mo makuha ng trust sa pasyente, nga mangita man gyud sa ako. Hinahinay na ko, istorya sa ilang kuan mo sa akong anak kay makuan mo, tinudloan ako personal. Oo. Sobra pa na sa hospital no, training. Personal man. Makasabaan po, masabunan ko di ba oh. Ha? Stricto kay papa no. Noon, graduate man ko sa University of Santo Tomas. Graduate po siya sa University of Santo Tomas. So, ang among pag-eskwela pareho ra. Pag-training lang, experience lagi diferensya namong duha. Kay kung magkadugay kag experience pag-opera, automatic na imong utok ba, basig di na nimo sultian nga hagpata to kay para dili mo dugo. Experience na siya, dili na siya makuha sa kanang pagtudlo. Experience it. Na siya nga partner na ako na akong anak na gala. So kung wala gani ko sa clinic, adto lang mo sa iya kay pag di siya kay balo, may nga siya sa ako nga, Dads, atong ingani ba? Saan man ito nimo? Akong tuluan siya, hinahinay, kay, matawa naman po siya. Muna siya ang purpose nga nung makikaroon, gina-training sa akong technique. Kay magkatugay ang surgeon, magkatigulang siya, ang iyang technique, refine na yung kayo. Ang pasabot ba sa Bisaya ng refine ka na bang? Pulido na kayo ang imong lihok ba? Pulido. Dili na lukso-lukso, dili na siya magngita pag dili mao, ano ba? Mao na siya ang tiguang ng surgeon. Pero problema kay nihinay naman ang mata. Nihinay na po kasing-kasing. Nya maginawa, maghangak na. May ngunay na akong anak, Dads. Relax. Relax kay usang labaw nang gyud kanang lisod gyud kay niya. Ako gyud mga mot. Ako bang gyud kuot dito ana. Moingon na siya nga relax at Dads kay hangos na ka. Tuo na lang pug ko. Tuo na lang pug ko kay kabalo mo igala nga nagi kay limitation sa kung saan mo ka-astig mag-opera nagi limitation magkatigo lang na ka. So wala tay panahon may gala. Basta vitamin, pwede mo siya isagol bisa kung saan kambal. Pwede na siya, wala problema na siya. So, wala tay panahon. Katong mga lectures na ko, matanaw niyo sa YouTube ha. Balik-balikan ninyo kay dili gyud ninyo ma-memorize na akong ginasulti. Ako na siyang gihagpat og binisaya kay para gyud makasabot mo. Kay kung in English o nga medical ay wala. Ultimong residente o mga doktor nga bagong eskwela ba, divulgation ng utok. Muna gid, ako yung hagpatong Bisaya ba maski magkalisod na. So muna ang doktor sa kanginan. Ngayong buntag kaninyong tanan.